Good morning guys, magbrigada na mi. Naghanan na kajong na brigada. So kung brigada ang Iliya, there's grade 2. Naman na mga kauban, lainday. Pwede ha. Kaming dos Papa Gabriel arong half day rami. Ito sila to. Lakot mo diha kay kami danin dus-dusud mi kagwang agang na dus-dusar ang naghana mag-umigas. Na puhon nga umigas. Mana na yung mga tinapok. Mapugihan ka dyan no. Pumi kada og kuan ganang na ay. Ku kada tripod. Humok naman pud agjuta kay giuwan man ni sa kunsundo ka adlaw. No, dai no. Lami jud na. Humok si sa buto. Mo pa init, timing ka adjo. Kumbati diha gab. Kumbati dong. Ha? Kira ka diha. Terus Papa Gabriel sang hari yun. Hinaghaman ko no na naghinlo yung ma'am ang gardenan ko no. So ang mag-atiman sa garden, ang mga parents kaya di man ka mauwag mga bata. At aning tamnan og sardinas ug udong. Saan sa? Ito na ako itiman ako service. Sa may mga tanong taong. Oh, dali raman na pa kay di man kadto tagas ag kuan, kugon. Wala akong bati kay ngani ka dyan mga inter. Tubig. Ha? Tubig? Hala, wala akong nagdaag tubig. Nasa tubig ni ma'am dato, room. Wala dato po to sila. Agdari lahi pa rin nga section. Sa grade 3. Dani ka mamay rin eh. Yan o, kamamay rin, dani. How? Kinsa man eh? Kinsa man eh? Kamam floor? Floriana? Kamam Floriana. Okay, Ma'am Floriana, maday ring room. Magdari ka Ma'am Michelle. Muna yung room ni Kimi. Ang mga kauban. Maguna sa aming guys kay madyo ng tas-tas tagtulin. Mga ungo ni mga umigasa sipang maak. Hitra ba dun maak ang mga kagwang? Lagi. Kumantang sa amamang itman. Mungan sila mangitkit. Sakit mamaak, hubag ra batud pinaakan. Lagi grabe sila sa umigasa jud. May mapuhon. Sakit anak atong mga kaganapan. Muna result guys sa mga kugihan maghimog bata. Ni kugihan punta na ni magbrigada. Kugihan. Buhat. Bitawis na magkugi ganing buhat. Magkugi punta na ning dos daring brigada. Naglain na to brigadahon. Lami ko no yan lami ko no. Mo na resulta sa lami. Dos. Mo ni baylos lami. Oh ni ron brigada pa more. Di pa ni mao. Wala pa. Lami pa more. Mo na baylos lami lagi brigada. Git-git kan pag umigas da. Pero lami obot sa gunahan kay humok ra na gunahan. Uy mo ni lami abugwar nday naghuman day no tamnan. Humok naman. Lagi lami ang tangna pa sidling mo mahal ang sidling ron na kay sidling day. Kuan katura pug nay kinuan ni mama basalan dito tinanam di ako pangipangtanom dito sa kilid. Lami to nga nagismam og kuka taon day kuan ra dara kung isa ra dito. Das na nga gikatong nabuhi naman. Pag brigada naman kin sa una o das nangagi sa tong tuiga 2 years ago nun sir 2024 so to 2025 nagbrigada mi na dito patamnan largo ni ma'am dani patamnan kuan kanang ukra man tuog kanang na ay tangko si Ma'am Laura man to sa grade 6 to siya ha ay voluntaryo dito dai dito lami tani matamnan largo no kuan ba to inos ma'am kay sidling ma'am basig na kay sidling diha mamatay tisok dari largo kaya rong kuan guna-gunahan na laman no my parents okay ra dati sa kabo wala hiya is no parents Papa Gabriel ar kugihan na to na kugi
Dami ito maguna kay way init. Singit na inday. Pati day. Gahapon, inday gahapon pa na siya nagsibrigada. Balik. Balik ka sila. Kami ato na pud mi sa school ugma kang kinkin na pud mi. High school pa kaya? High school pa. Saan man grade? Grade 7? 9. Grade 9 na. Grade 8 tong amo. Agi mo ning isa man ning insong ibrigahan kamanghuran. Kinamanghoran na yan. Kinalagan. Kinalagan baji? Nag-amo pud baji. Dani. Ako ma dito laki. Agang grade 10 kay si Sara may brigada uroy. Gahapon. Kung ikaw rin brigada, maso na magtuon ka kayo mag-college, hala, bahala ka niya. Kamo na kamulit si mong kugalingan. Si saling nga magpapa, buwang na. Pero di, hatong ingnan nga mong ubanan. Si Kuya Gael, di na magpauban. Kasi Zara ko na, kura, uy. Kura, di magani magpahatid. Adi, hatid silang papa. Pero mo rin papahatid, pero di makamalangan magbabaklay. Lagi kay ulitaw mo na. Lagi. Hanggang grade 8 mo yung hanzo, arong hapdira ko no. Ma, ubani ko makay, arong dali ira. Magpa-enroll lagi ko ng dalar. Dito no, hapdira no. Sa school? Hapdira di ay. Duha. Saan to? Duha ka oras na eh. Dali ra lagi. Kung ano man din ay, madyo kay hapdira sila. Ang elementary mo 8 hours. Jog duha mo 4 hours. Dito. Kuya arang. Mau lagi kung Hapon din nga, ganapon din grade 5. aduha day mo ya. Ahul di day mo dani ron. Hapon talaga. Lagi ay ini ra gud dah. Minlo ra lagi ni. Minlo ra lagi ni guys. Amahin lo. Lagi. Yung ilaga to ng labon nga to. Dato grabe ganing labong atong ila Kanto na grabe yung bangaha dato eh. Awa. Katong ila dato may grabing bangaha kay arang baga katugkugon. Angay na da isprehan no. Papatay sagbot ba? Nagaman tapo ko nung mamatay na sa dabdaban. Syaro tamnan syaro di mamatay ng kuguna. Arang baga kugun eh. Kanang nga na pa ja. Mo ba? Na dai lapinig hinuna. Ano mas zamada no? No. Ya ilhan man sa maggukod. Ya ilan na sa managa na sila mao na. Lapinig na ya. Lapinig. Pagbaid sa kay mo na habaw na imong. Na. Buro tayo ng timo dari. Kisan na ka lapinig. Baji siguro to ya. Nang hawak na lapinig nimo na budlot no gagi. Sakit man si gamatoy. Grabe sakitan lapinig oy. Makahilanat na day. Yes, biтерyo ba? Dito pa mis. Kuan, asa ila na mi kuan. Okay, ato man ka naka Kay buko dito mi dari ng guna. Baglo di hultiin. di pa maaka. Dari sampa. Karena kana. Mga upat sila to ka buok kapaak. Gara, kanan to sakitan day. Tanto kagabi. Kay mo kono na nay lama na. Di Naman ko nila pinig sa katabuan. jara tabuan niya mo dyan kinasakitan. Ilantan. Wa ba dek? Bawo jud to day. Naupod. Isang likod. Aran to sakitan jud. Amo toy makailan Tama na. kayo nga. Patay. Hindi mo rin yari dito dagat. Dagan jud ka kay di man na sila mo. Tura nagana na ginakan tulo ka bukin. Mo tong ilantan ka kay lama na. Ano man naka kuan na izang kuan ba mabilin ra ba na izang kuan? Kagan kay buhit. Tunok. Hindi yung natong ganyo. Moy napatayhip ka. Ayo. Maunang katong mabilin te. Nagagahapod sa una katong napaakan ko kay Danhiman. Ning agi ra gani ko na to dito nang nay highway ba nilapay siguro dito siguro ilang bayad punahan. Sus na tingali ko din piti man ang dari. Hala pag Uy, piti lagi kalit. Marag budog. Sus pagkuan pa na kay diha naman nahikaman hingan arang lain arang sakita lagi. O basta pag umarang hubaga uy, ang subagan. Bag dito. Sakita dila mamaak na eh. Ngutnguta ka azo. Kailan tanan ko. Tumagtungan dugay do. Ini trabaho pinakan. Maglantan ba? Inangin lagi. Uy, wala nang may ngana. Madula man tao eh. Kuan diha. Buko din na sila. Buko gid na agay kay sog naay tabuan aw kanang naay lapinig. Kanang tabuan mo din ay hadleken. Makapatay din na. Oh, putlukan, tabuan. Tiwas sa mina guys. Unsa ta magchika og makuan na ni. Kuma nami. Taas-taas man pud migtuli dia. Ikandari. Alas 7 min sob. Dali na humay kay gitagbo man yung pagbaga baril. Dali tamang man dali kay mo mangitagbo dadto. Uli atag mo na. Sige na pay gunahan pa sa tulong. Start.
Ginug bata, Daw. kapoy to. Oo. Ngano gazig magkugi man. Agway kapoy karon matog. Aw arang lamia. Arang lamia as mamati. Bitaw. Samot nagtog dayon. Hindi po ta magpahukuan. Da, mo lagi. Ito mag... Kapoy. Kapag kabalik sa wahing-wahing na skuan kugon. Pagbantay ba sa dihapan, sa nalapinig. Gap. Pagbantay sa nalapinig. Ako na to ila karon. Nabeng ka ato tong pikas no, na na diha. Ganahan man na sila dans mga dahon mag bye-bye. Kanang hindi pud mahukot bitaw. Matang ni. Kini din eh, mahumanan ni nato din eh. Ag musunod na brigada ato gawas. Das na nga gigawas mi kay last namin nakabrigada. Pwede to. Gato to ba kan mana ba? Wa pa na pigunahan gamay. Pero kira to kay di kaadto. Di man labong. Labog to. Di ra dani grabe. Ana puntar sa nukuan. Mower. Oh, bidali ra to dadto ya, mawira naman to. Silhigan. Matago na kay. May tay kanding na mo na kanding po yan. Na may kanding sa eskwelahan. Na bitik na gatong usadas. Nabitik na ganitong usadas ng agi. Matay kay nagduom giduuman. Kinahanglan man sila di idug kay magbitik lagi. Kana po tong kanding na. Dari. Ano tada taman. Hinahinadyo na nato. Kaya rong hinahinadyo na naman guys. Kaya rong oras na mo. Kuan, sakto mahuman pod sa. Sakto pod mahuman apat ka oras. Kay ug to ni na magsagbot. Wa na ya hinloan ag mosunod nga mo brigada na. Gadjud ko. Ibra ka pagtas sa kulihan. Bitaw. Batos pa pagabrelo. Tahan nagipapalitag tubig kay danghaw na. Modud. Ani tinam si basag imo day. Haniti na. Makakatanga ko ni ito. At least na di mailhan na nay matahan ka mo nagsuot sangan. Gusto Yan nagkugihan ng papagabrelo sa. Aso paspas pa kayo na migunahon. Mangkag. Uy. Aso paspas kayo na migunahon na hinay ra diha. Sa bagay imo humanang dihag dali. Humanang na basag dali tanaw gisan nakita jang tulin. Aga madari amo non pangidusdos kay dusdosonon mabasa kay pino man nagsagbot. Hanggang to dali ra sa kugon kay pila pag hagbas dito. Oh dari kare poste ya. Kana poste ngari ana. Kanang giikuanan. Mas kuya sila ra manganing duha. Hamay mo makauban niya? Wa? Kamu duha. Balik 4 hours ra. Diyan sa ato na panus grade 5. Hinlo na grade 5 yan. Walay kuan. Ato pa da isa ka kuan. Bukin sana. Sana karuman siguro. Maghuli dyan ka na likod. Handa. Panangat ni mga kani kay pantamnan man ni ma'am basin day magtanong og kanang batong ay makatajan. Mau bitaw sa adan niya ng nguwag. Mau bitaw sa adan ng pangadus iba kay say kauban. Sobra as kaliwaras sa kalibutan. Labian man. Matubig, sir. Dang haw naman kaset. Ha? Lami bitaw da tamnon. Di lami da nakuan og alokbati. Alokbati ba no? Alokbati ba? Lamiin. Dang haw ka lagi. Grabe baga man day dito sagbot oy. Lahat to ah. Alam baga ka ajo. Lami na kuan isprihan. Tanga ta. Wa di may cellphone sa una sa mga 19 1980 wa pa. Wa pa na maingana no. Telepono siguro diha. Katong kuan, tildete. Mo to inzo sa una. O karang telegrama. Mao pa no. Nagka-high tech naman karon. Kay Ana mag kuan ro. matik naman ron. Mat na high tech na mga bagong kubo. Ya lagi ko. Ang pangaw na kanang suwat ra. Kanang labliter pa. Mo dito sa una ag mga kuan ug adto kas nakay pimpal. Pimpal. Kay pin man pimpal. Pwede man kag papinpal ka to sa istasyonan sa una sa DYRB. Mo ba? Papinpal wanted print. Pimpal. Nga na dai sa una. Suwatan ka dito mo na matag kag address. Mapay kuan.
Basa ka nagpadyo. Nga na day uso sa una. Suwatan ka. Na gusto nimo mag-print. Kapit naman na ito mag-abot ka. Diya ganyan. Pimpal to ka. Ano, pinpal ay pagasaw na yan. Taga negro. Uso sa day sa unang pinpal. Pimpal nga. Taga inupakan dito. Pinpal po. Hindi siya mo magkita. Personal ba? Suwat ra mo. Suwat ra. Wapo di mo hinumdumay ngan kay high-tech naman ron basi i-search nimo isangan. Wah, napa, nakalita na. Mao. Kay high-tech naman ron awa. Nanango ana pud turon anak toy daghan pang anak. Namin. Minjo. Cara na po. Kay bitaw pa mo dun. Pila na katuig ng labay. Sila nakatuwi. Sila nakahimo nakagbata. Mao. Nagluwat. Karon di baga na pro bata siguro. Ano ito an? Naghanapog liwat imong pinpal. Pagka English niya kung matay taas de grado. Ano mo mating? Na ano po in English pero di lupigan ko niya. Ko anday pagza kanang dayon na lang. Right mag Extra siguro to ron. magda cum laude siguro to. Magna cum laude. Sakit yung kipi ng barok ano? Iya. Kipi. Pagkagwang kipi. Ngaway magkipi. Kahiya man nga ano. Muna si Jang Ing na nung makahiya guys. Matanda gamay mo tikjop. Muna si batang hilakan ba? Gamay na lamang ata. Gamay na laman. Kana na naman. Na anam na ka. Dari na naman guys. Tanda nga. Kani. Mag-aanay sa mga pressure man. Nalahan. Muna na bugas na. Tugas na, dito na. Karon ko sa sunod, gawas luto na. Mao. Sila na to. Parang human. Principal. Kapit na mi guys. Kapit na gamang mahuman. Dari na laman. Gamay na laman. Ha. Puspusir. Na nagbrigada guys. Nagsirag lingkod. Todo to to. Kunti na lang. Oo, naidaghang labagan. Manglabag na pagtaron. Yes no. O gamay na naman ikagada na nalaman. Tataod. Taas-taas naman dyan pandemic tulin. Taas na may tulin guys. Uy. Gaban na barag-barag na gani gaban na. Ha? Uy, bahin-bahin na mga bata. Automatic naman kuan. Kada section makuha man dyan sila. Bahin-bahin na. Di man dyan pwede nga. Kada section na di sila makuan. Kuha. Bahin-bahin na mga chikiting. Bahin na. Dami yan pa sa hubuton. Kaning. Ha? Ay, di abis. Wala may rapan ang kugon ni yatup. Kay bugnaw. Sa una nga na mo yung mga tup kugon. Tus Kuya lang po radyo. kuya lang po nas baga kay ulbo pag silaob gazag agi. Katilag ka nangyari at ito. Batidong. Gumanata da ni guna maghakot tas tang masagbot. Butang mas atong kadaplinan. Sound sa guys, ma'am. Ma'am Irene Zero. Nagulan. Ma'am Irene. Sound sa ma'am. Huwag makakinkin na po rin yung brigada. Kisa may mo ba ni kinkin pa ikaw? Ha?
Banana to. Pura. Dami ana din tamnan no kay na lamig juta ba? Ambo. Timing dyan ang pukon sa inyo ha. Timing dyan kayo. Antag ko sa adlaw. Tagkuhan pa po na kay tulong mo na ka seksyon. Kumana kami na sa muna. Dua na diha. Kiyas na kani kami. Dana to kung ikaw rang isa pa no. Isa ra Gabriela dali ra Gabriela human. Lagi. Sira na. Pagkuri ka naman na dahil sa gibo na human. Voluntaryo to? Ha? Voluntaryo? Oo, voluntaryo to dahil. Suluhay ba pirin? Oo. Namanay buwan nga kamo na namunulo. Siga na sumura siga. Mamansi. Atulo siga. Oy, hilo mapun. Naman po to sa ikaw, ba't na murag wa ning kuan, wa ning kungha. Kabay na kang inday? Dos-doson sila ha? Kabay na kang inday? Manaman. Lahan? Manam. Na-indol na gani. Na-indol na mas inay. Kung ano mag-idang card, napasa naman ang ma'am. Boy. Dos-doson si Jack kay Pino sa buta. Pino. Patay. Patay mo pino. Pino ang sagbot ba? Bibo basta ting brigada kay daghan maguna. Is na. Daghan maguna. Pag gusto guna kay ano man yun? Per bata. Baga, agang pa siguro wa ka brigada Yapo pa. po. Ito siya. Kare-dare, buk ako ra kung isa dare. Asa? Ay hayda na busunod ya kay wa na hinlo naman. Oo. Wa na gunahon sila. Oh, ito. Saan na magaling nguha mi na? Gipaibot man sa una din ha. Dagkagunod to, sumundog. Dagko man to gisuman mi to na gidangan ni sa eskwelahan. Ang gihatag las ma'am. Mana? May nalaman. Ano naman? Ano naman yun? Ano pang medali guys? Mana na last na manggunahan? Kana na laman jud. Mana ni? Hakot-hakot tapod. Global po na nato. Wow, mo sigam ka ni. Kari mga kukunin no. Siga ni mga patay-patay. Sige siguro mga lada-lada naman. Kugun man og ila. Bintahan ni ata kay gidusduk kag dari ingana ka Ah, dari mawir siguro ni. Nagboluntaryo diha. Wala di mawir na kahapon. Kumuha mo nga na mawir. Kiti, kita. So gaya lagi lang. Bunturo. Kiti. Ano magkamot og apil ba? Agani ha kipi kay maunahan na punuan. Kaya ra man sakita uma kuan na punuan ting unahan og nga na anda unay punuan sa wa man sa dali. Sakita na man. Baway magibaro. Mura po kumigan gamay-gamay lamang kasi nga mamahat. Ani guys nang hubag ng puti pinaa. Intahan ni rong kuan na dadi sing ato. Ang magasa ni pugod. Kani kani kuan man ni nang agak ni sinit. Daha. Lagi na ni. Lami Minta hagad ka ato. Karin di ka dari makana. Nancy. Kamang Nancy. Mau nag-bawir kahapon. Dira ka magloriana sunod. Kanang di mawir kahapon dengan Ah, gimawit din ni Ana. Iya. Dila man dai kanto ano, dila man dai kuno sa una ni ma'am. lamang nang sinilas. Hindi. Oh, ligi. Kamu nanti talaga sa unas kuan. Tatlo na.
Hindi rin sila. Pas nito sila balik. Masa mo na sila mga batch. Barkada din sila. Puli ra sila. Mo na kabat na sila. Puhon puhon umang ana. Mura gihapon sa sila kabat naman high school. Mingaw na sila. Kabasa ini itong kabat. Mingaw na ano. Mga elementary pa min. Alumni. Alumni. Huwag ako sila nila mamatay ra sa agbot pero di mahindot. Ilang dito yan. Gas merkado dito. Di aglami da na ya kanang ana ngun jeng man ispihan kal patay ng ugat. Lami dari ilang dunya. Nyari yan mamatay ra sa agbot. Lami ko dari gunahan kay mga gumuko. Yes, manami. Ate ko magawa rin. Ha? Ina natin, una na ilabot ato. Ilan na dari? Humana nag-ato. Humana nag-atong area of responsibility. Humana ka dyan mi guys. May mga pwede nagkabangan nito kay grade 2 gyapon. Ano mi? Uy, ako banday ang waka brigada. Yes, humana ka dyan mi. Asa man yan? Ano guys? Putong dana. Atang itambak na to te. Bawag na ba kay lighter? Itong dugduban. Oh. Ngana? Ada pag mamigsa ko. Sakos man. Ada isa ko nila dia. Ada ila. Yes, humana ka dyan mi. Hakot na naman ta, hakot. Ay, hakot na naman mi. Hakot na mi. Ay, namin guys, tamang hakot. Ngaway ka po kito. Ngaway ka po ni kagwanga ni. Kasi hakot to na, mangaway ka po. Klaro ka dyan kipiak ka. Sakit ng kipi kay manunok. Ano guys, yes, hakot na lang may kamanda yawa na. Hakot na, hakot. Hakot na, hakot. Mayroong mga hurot ng mga subutan eh. Wala, nagbigla na tingnan to. Katupang mananay. Oy. Hindi na ba ni Sydney ko? Sana kami pinaghan ba sa magagal.
Wah, ano yung dito? Sabi ang laki. Yan ang bilang namin. Kumat lagi. Ang namin din si. Tiga busilan. Ah, di pa na. Hindi na may asura na. Ang mga atong ilang ito. May ugas sila mo na ang sigra. Hindi na ganda lang. Managad big hakop. Malamig. Aros ma'am. Hilo na guys ha. Hilo na. O diba? Hilo na. Nakapag-unahan na kayo. Dara magamang bungbong. Na ito. Hilo na. Picture isok. Dahil sila kayo marang baga-baga pa managkugon. Wala kumbati mo diha. Konti sa dara jeng baga aring dari. Uy. Baga jo diha. Sarang baga aka jo da nagkugon. Pita. Picture na tengah-tengah area kay hinlo na. Hinlo nag amang area. Pagod. O pagilan na human. Masakay darig amo human na. Hinlo na. Dub-dub na sa papagabril. Pa ka nang mag-aso-aso pa. Mag-aso-aso. Mag-mower sila. Maring ang matandus-duso na kaya arong kuan. Mga ni mga talinis-talinis. Mabulbulog na tiwas sa silib. Dali lang. Diyan ay prayer mantis. Ay nga na niya kabzo din naman sang abagan tungko. Hinganahan sa tungko na sang abaga. Hala na ra kada na tungko. Kana tandag siguro imong bye-bye. Tandag siguro isang bahay na ni ba? Di ba na umaat? Di. Lahi na sa color kay kuan, brown. Kasagaran nga ni color kay kuan man green no. Green. Depende sa isang kapuyan. Pudot sa ni kugon. Ano? Ang ang likod. Angko. Kami dari gipuhag na raw pulma. Para na asuha. Wala kung bati mo diha kay wala talaga pampuhag. Kaya na may motivasyonan kaya di Kaya maingan ni. Kaya gimawar man gapon daw kuan ba matarang og ka putod ang sagbot nangitiwas. Tukun kaya rong dugay-dugay mo kuan. Dugay-dugay mo terek. Lamit jud matlugit na si sana tubo ra ba ni? Na tubo. Tubo ni siya guys, lamit na kanon, tamis. Tubo sa kugon, tambaw na. Kabi pag aso kagwang. Di asuha we. Kuliray mo na maggrabe naman ihan nila ba ni? Grabe naman po tagag eh. Puot na dyan. Dito ta. Ha? Sige. Hindi sa tao eh. Bigay. Oh wait. Kumana ka ta. Na aso na. Huwag na agad ipotsukan na isda. Manglagpad ka si drone. Ya. Na grabe kwaso. Lugpad ka dara agis mapotsukan ron. Grabe nga suha dara. Wa jay lamok dan ba? Nagan jay lamok. Agkalamukan. Eh. Baga-baga pa man lagi ng imo da nung. Nung tede.
Barag-barag sa laman na niya. Ila na po na sunod. Sulo-sulo kapag kadiha. Harap pang luod ah. Sulo-sulo ra kadiha no? Sulo-sulo ra kadiha. Aw, abi ko ikaw rang usa nang laadja. Hurot ka dyan ng sagbota diha. Oh. Hindi na kay daghang mga patay-patay. Dawa. Oh, makugon kay maniga naman na. Laja-laja naman. Laja ng Kabinita. Sa kaning ko na Diyos na. Naghanag lingin-lingin. Murag ikog. Kani ba na? tamo pa rin. Mga baka. Ang sinabuan na ito. Ang kamo. Dali naman may hinay-hinay guys. Kamo na mag-amang area. So ara namang giambana na mo dari arong harap tos kuya arong na kauban. Wala po kapuin. Kapuy din taon si Zag sinagibos. Kuan kugon. Mara magaunggoy dia pan pungko. Ipangkapoy na sa tag huneng lagi sila to arang sa kapuza huneng sila dai. To. Kumana ka jud mi. Kumana mi guys. Nagkahamas. Kaya hinlo na mag-amo. Ba limpyo na oh. Nice. Hinlo na din oh. Hinlo kaso. Mana may brigada guys. Ito. Basa asang kuan eh. Lagi. Uli na may kayo man may brigada. Ang pirma na may kuan. Brigada sleep. Pirmahan naman. Son! Ha? Di ba ka? Pinasinaw malagi ng imo. Pinasinaw. Wala may ilang plat-plat ka na naingani ba? Yung siminto no. Mura magilihaan. Masa rin. Nilihiaan mo son. Akaring uban wa pa. Dari daghang kamunggay dari Siganahan mo maglawoy dari daghang kamunggay dari likod sa eskwelahan. Ay sayang. Manami. Miluan na ko ano eskwelahan. Basta gazid primerong ko askuan arang limpyo hag eskwelahan oy. Pag Abril. Tunon pud mi na Lunes pohon. Jute na pud may Lunes pohon. Ito na pud may amang pwesto pohon na to guys. Ang Kalunes. Ma'am, brigada paggalang. Oo. Kinsa mga bata? Ang mamotoy katibukan. Aga ni ka ma'am, homeroom. Attendance ta ma'am kay arong 20. Timairan. Ato na pa ta sir Limwin ini kuman. Gumandani at tumong limwin. Attendance na attendance. Hey, ni kuman ato na pa ta datong sa iron katibukan nga kuan. Nakag-share lang. Snack pa, snack. Ikaw po lang. Patawag ka na ito. Paglabas sa laman. Patawag lang mo ma'am, te, patawag. Half day. Salamat ma'am, salamat. Basta yung mo lang ha. Sabo pa mo ma'am, te. Sa amin, sir. Ah, bangin palit og tubig. Ah, ato sa Sir Limuel. Firma ta. Lagi na. Firma pa mi Sir Limuel. Sir, aga hapon sir, pwede magbuhat ng attendance. Dala na. Bayo tenda. Magkuhan pa ko dali. Firma pa ko. Sarap yung nga namin. Ah, mami sila no na atos inday to ah. Pirma sa aming sir. Eta pirma na tas katibok ang kuan. Attendance. Attendance ti. Sama na. Oh, 11 out. To din human na ta brigada mo pay pagbunag sa uwan. Padong na may uli guys kan human na may brigada. So ug magakinkin na naman pa. Muna kang Iliya. Ha? There miss bye guys. Amang nyo alaga si Max. Max!
Sigamating. Ninagbo. Abot na dyan, Miss Bay. Ang mga kanding kagma, yung mga natira na nang uli. Uli sila, oy. Kasugas uwan. Mapasinguan mi. Dah, kadong kita uli. Mana mi brigada ni mo iha. Pagpatimbang pata. Timbangan pa kang ma'am. Ma'am, lagi timbangan pa ka. Shell. Hi, Max! Si Max. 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 Oh, Max.